Mipadayag sa ilang plano ang telecommunication company nga dito nga magmontar og cell sites didto sa Isla sa Camotes aron masulbad ang problema sa kahinay sa signal sa cellular phone network sa maong isla. Dalion sa dito ang feasibility study nga ilang himuon didto sa Isla sa Camotes. Human gipaabot ni Gobernador Gwen Garcia ang maong problema atol sa pag-courtesy call sa mga opisyales sa dito niadtong Miyerkules, Mayo 18. Ang dito, bag-o lang nakasugod isip ikatulong telecommunication player sa nasud. Sa maong tigom, gipahibaw sa gobernador nga ang Isla sa Camotes usa ka inilang tourist destination nga adunay kaugalingong airport ug sementado nga kadalanan. Apan taliwa sa kamalambuon sa maong isla, nagpabiling hinay ang signal sa cellular phones ug internet. Subay ni ini, gipasalig sa kadagkuan sa dito nga muhimo dayon silag technical feasibility study sa maong isla. Diin nahimutang ang lungsod sa San Francisco, Tudela, Puro ug Pilar. You know, that's going to be a statement talaga. Because you're not only talking of the native population there. We're talking also of the tourists that go there, and that is their primary complaint. Walang Ma'am, we're signal. number 1 in Boracay. Kaya nga malagyan nyo yan dyan, ahead of the these two telcos, and then you're there. Wow, that's going to be a major statement of your presence in the market, because it's the tourist that's going to, by word of mouth, that will be promoting you. Uban sa taho ni Mylene Manto, kini si John Fredson Granada, balita sa Sugbo.